Mito nga gayod ang kadagkuan sa National Interagency Task Force kon IATF nga gipanguluhan sa chairman niini nga si Health Secretary Francisco Duque III ug Cabinet Secretary Carlo Nograles nga mao iyang Vice Chairman. Kini atol sa special session nga gipahigayon sa Cebu Provincial Board niadtong Martes. Aniya ang dugang taho. Atol sa special session nga gipahigayon sa Hunta Probinsyal, halos full force ang mga kadagkuan ug mga medical experts sa Interagency Task Force sa kauluhan nga gipanguluhan nila ni Health Secretary Francisco Duque III ug Cabinet Secretary Carlo Nograles. Si Duque mao'y chairman sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, samtang si Nograles mauusab ang iyang vice chairman. Gipresentar nila ang ilang mga datos ug mga rason nganong dili sila makatugot nga hatagan og kagawasan ang lalawigan sa Sugbo sa pagpatuman sa kaugalingon ni ining protocol sa mga manguli nga overseas Filipinos. Matud ni Duque, nahadlok sila nga makasulod nganhi sa Pilipinas ug mukatap ang Delta variant. What is stipulated in our interagency task force, where I would like to underscore no less than the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte, has supported and approved. And that's why I come here today in behalf of the Interagency Task Force with all of the heads of the agencies constituting the task force, and we have been unanimous in making sure that this resolution of the IATF will be implemented in accordance with its very clear provisions. Gipasulti usab ni Duque ang duha ka mga medical experts nga iyang kuyog nga mao sila si Dr. Edsel Salvana ug Dr. Althea de Guzman. Apan sa pagpamulong na ni Gobernador Gwen Garcia, matud niya dili makatarunganon nga tungod lang sa kahadlok, mao nga dili tugutan ang Sugbo nga mopatuman sa mga pulisiya nga giumol niini. Matud usab ni Garcia, adunay gikapasikaran ang mga opisyalis sa Sugbo nganong namugna niini ang kaugalingong protocol pinaagi sa iyang Executive Order No. 17 naghimuan usab og ordinansa sa Hunta Probinsyal. Our mayors are well equipped to handle them, including our barangay captains. As you have repeatedly said, you admire the best practices of Cebu. Then please, allow us to do this for the Cebuanos. Let this be a compromise. Sa pagkakaron, ang polisiya sa IATF nga ipailawom og napulo ka adlaw nga quarantine mao'y gipatuman dinhi sa Sugbo ug dili ang tulo ka adlaw nga pag-estar sa hotel nga mao ang nakalatid sa EO sa gobernador ug sa ordinansa. Apan gihimo pagihapon ang swab upon arrival nga polisiya nga nakalatid sa ordinansa. Diin iswab ang mga OFWs ug ROFs inig-abot nila sa airport. Apil usab sa mga namulong gikan sa habig sa Sugbo, mao sila si Dr. Eugenia Canal ug ang nangulo sa Project Balik Buhay nga si Edmond Liu. Ang maong tigom gitambungan usab sa mga kongresista dinhi sa Sugbo ug mga mayor sa nagkalain-laing lungsod ug dakbayan. Sa katapusan, bisan pa man sa maong tigom, wala pa gihapon maresolbar kung kang kinsa polisiya ang matuman. Paghuman mismo sa maong tigom, niuli dayon ang mga taga Manila nga opisyales. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.